Dong, dong. Pwede mo mata dong. Manila na dong. Ano? Saan kayo punta? No. Di ba bay? Katong saan sa punta na ampus kanta? Katong trip bro. Unsa daw? Unsa imong giingon? Tayo punta. To the moon. Road trip. Brum. Skirt. Nila mo ko ni bay? Sibo ko ni bay. Sibo ko yun kayo. Dapat sagbot to. Hey! Kanan rin nga gi. Tagak kita sa plano ko dahil si Im sa pangawat sad. Wala jud ko kwenta ba. Gutom na jud kay ba. Tagak to sa stewardess no katong stewardess ba nga nay kuan piolo nga short Gani. may Dagat na tugpa. may sa dagat na Lupa pa patay ta. Manila na ni bay. Manila na guro ni. Nakakisakyan na yo. Manila naman din eh. Ato istorya ni Tagalog na. Di naman ta kamao mo Tagalog kada. Unsa ni hibaw naman Tagalog dia? Practice kita Tagalog bay. Bay. Nya. Unsa man sa Tagalog sa? Halam bakit? Oh, Tagalog. kana Tagalog. Bakit Tagalog na? Tagalog na. Practice kay nagod kay si James sa pangawat sad. Labay no tas tatong bag na bilin. Magod. Tao sa to. Kanang sinta. Tagalog sad na. Tagalog sa no? Kanang giliw. Tagalog na. Tagalog okay na, na, okay na. Basta. Nay mo tanan. Mao na kuno nay. Ato ta. Nagkana sa kanan ni bay. Gila na gid bay. Gila na gini. Sasakyan na bay. Anduta. Ay, hika pa bay kay. Kaning sa pilang dapat mo na pwede hikapon kay. Mutingog ba na? Kan alta. Uy. Bakit ka mo to gilew? Hindi ko kwenta sinta. Na, Ayaw di ma. kita na hara. Video. Manila na ba din eh? Dong. Pwede mo mata dong. Manila na dong. Ano? Saan kayo punta? Di ba bay? No. Naapos kanta? Katong trip brum. Unsa daw? Unsa imong giingon? Tayo punta. To the moon. Road trip. Brum. Skirt. Klaro nimo dong ay. Mao na toy, namuta nami. Dong ay. Baliw kayo talaga. Oh, baliw. Dra. Oh, mao ni baliw na mo oh. Mo ni baliw. Sama ni mong baliw. Wa tawo ni malagpot kay na nagtagak mo sa Misa. plano. Imo no para cute. Sa tagak kung giana na mo oh. Ha? Bahala na din tatlo. Ayaw di ma. Baliw talaga kuno bay. Mga daga kuno rin bay, mga bani. Hindi na ka Sawan ready ay. bali na yung mga daga na rin. Hindi na ka building. Mall ang gusto bay. Tapos yung anong trabaho. Paano pala ita? Boss, may buntag. Sabi niyo. Apply may trabaho, boss? Apply. May pagsubok ako sa inyong dalawa. Subok? Naaram na sa kahoy, boss. Ang katong dakong subok, kan nagis binunga. Anong sabi niyo dalawa? Hindi ko kayo maintindihan. Di boss ba, ang among giingon, mga apply may trabaho. Mo man o may giing nagsubok noon. Ang subok na nas kahoy. Sige. Sige, may pagsubok ako sa inyong dalawa. Anong pangalan niyo? Ako si Berting yan. Ikaw. Subok. Kuot sa bulsa, subok. Kinsi. Wala pa kita Okay, katrabaho. Bornok. Bornok? Butyok. Butyok. Sige, may 15 pesos ako. Pumunta ka ng office kung nandun ba ako. Sige, boss. Gago! Di ba? Ikaw, Berting. Sir.
15 pesos. Bili ka ng Mercedes-Benz. Sige, sir. Sige. Wow naman! Wow! Wow! Bay. Pilay gatag mo, bay. 15 bay. 15 sa dako, bay. O sa gisugo nimo. Bang ano, ingon siya. Matuong ko na ako siya sa office. Ikaw, sa gisugo yan mo. Ipapalit kong Mercedes. What? Yan bay niya. 15 pesos. Wa siya magsulti og unsay kolor. Buwan. Pataya gon. Kung pa mo to tong amo, bay. Ay, isig klaro ko. Abay. Ingon gani siya nga. Naa siya cellphone. Ingon siya nga. O yun natawagan ang kagalingon. Ayaw ba sa mga sa office? O lagi, buang mo to. Balik ko na to. Likon. Ato balikon. Sir. Tama ka magsulti nga. Unsay kolor kung imong gipapalit nga Mercedes Benz? Wag na lang sir. Tanggap na kayo. Ya kini sir papalit na mo sigarilyo. O sweldo na mo. Sweldo na mo. Sweldo na ninyo. Salamat sir. Kasugod. Ano? Kasi di mo to. Unsay mo ato? Sige, ikaw. Patayin mo. May langgam ako doon, marami. Patayin mo lahat. Sige boss. Ayun ako. Agkan naglanggam ni sir eh. Tawag. Kung may langgam din siya ng yung balay lang. Hugo. Kung may langgam din eh. Yung pala kung may langgam. Ay, yung panglabag to, balik ko no. Ikaw, Berting, magwalis ka. So may walis na ko sir. O may babae na sir. Sabi ko, walis, bubo. Wala lagi babae sir. Ito, magwalis ka. Bubo. Sige sir. Magwalis ko. Tagaan sa sige. So may walis na ko dire. Bay. Muuntang bastos ni tawana. Bay. Si sir bay ba? Muuntang bastos mapriso niya ta. Sabi ko niya, Isugo ko pangwalis dito niya way babay. buwang. Isang buong sabi ko niya nga. Ba't yung puno na ko gagam? Asa mga langgam din eh. Kung magiging kita langgam. Naaram na sa... Ganina pag ginang atong amo ba, gibinuangan ra kita na. Binuangan ra kita ng atong amo. Ganina, nagpapalit Mercedes Benz. 15 pesos. Wa kay ba si ko. Ano kasi? Patuong ko na ko sa yung office. Nya karon pawalison ko way. Mapriso ta na, may mo tabang na. Bao lagi. Ala nang Ya ako, papatyon ko na kong lang. kung amo. Sir, di ko sila mapriso ko na mangwalis ko diha. Mapriso ko na di ko. Di na ko mga apply trabaho. Oh, inyon ka sir. Nailanggam sa mga balay. Wa man lagi langgam. Tanga! Riso sa dana kay mo papatayon man kami mo. Ah, anay di ta mga apply trabaho eh. Tapoy. Manila na eh, di ta kasabot. Kita kasabot Tagalog.